matuod nga Dios, di ba? Kinsa may nag-ingon ni mga daghang matuod nga Dios? Ikaw, di ba? ingon ka karon daghang Ako, ingon ba ko daghan? Pag sure nimo ay. Ngano man kay wa nimo masabti ang ako ang gitawag og tubag. Ang balaang kasulatan ingon ako ug ang akong amahan usara kami, tipa-tipa. Usara kami. So buot ipasabot nagapunting na sa ilang gitawag og kinaya. Ang tinuod nga Dios walay giilang laing Dios gawa sa tinuod nga Dios nga iyang gila. Hebrewhanon kapitulo 1 bersikulo 8. Be? Saan mo na? Kinsa man matuod? May gabi hello. Gabi. Pwede ba na po mahibawaan ang imong pangalan, sir? Tawagan lang kog aying, sir. Tawagan lang kog aying. Taga-asa man ka, sir? Parang nata diri taga Davao ra. Taga Davao. Ay, mas maayo nga mag-abot ng personal. Ayaw diri sa online. Taga Davao na makataka. Busy ko, sir. Diri ra kay murag. Hindi ko kaya oras. Mao ba? Sige. Unsa may ato masbutan? Ang akong pangutana, sir, sa Juan 8:40. Isulti dito. Dahil lang kaya kung kamata ko dahil lang. Sige. Isulti dito sa Juan 8:40. Datapwat pinagsisikapan ninyo akong patayin na tao na sa inyo'y nagsasaysay ng katotohanan na aking narinig sa Diyos. Anong problema? Asan niya nadungog? Asan niya nadungog na siya'y tao? Kakinsa niya nadungog? Okay. Mutubag ko. Sige, tubag. Ko. Hebrewhanon kapitulo 10 bersikulo 5 nga una sa mianis kalibutan niingon sa sayang amahan dili ka buot og mga halal nga mga mananap apan giandaman mo ako og usa ka lawas. So ang Dios minisulti nga siya tao. Kay tinuod man gid siya nga nahimong tao pero bantay sa wala pa sa nahimong tao na anang iyang eksistensya. Unsa man ang eksistensya sa Juan 1:1 sa sinugdan mo ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios. Mo nang kanang giingon din na sa Juan 8:40 nagtug-an na siya tinuod nga siya tinuod nga tao. Pero sumala pa na siya Pablo ingon pa niya na ilaha ang mga patriarka naggikan kanato ang tao nga si Kristo nga mao ang Dios nga dalaygon hangtod sa kahangturan. Next question. Og na ko'y mabasa, sir, nga isa lang ang matuod nga Dios ug dili si Kristo. Muuyon ka nga pildi ka. Kung na kay mabasa? Dili. Wala man ko'y problema. Wala man ko'y problema ng isa ka buok Dios. Diba? Dili na ang pagtulunan, diba? Pagtulunan na mo na nga naay usa ka buok Dios. No. Dili. Ang pagtulunan, diba? Naay usa ka buok Dios, tulo ka personas, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Naay bugtong Amahan nga Dios, wa ko'y problema na. Pero basahan na sa Biblia palihog nga nagtudlo ang mga apostoles nga si Kristo dili Dios. Sige, dinalanta mo layo sa 1:8:40 isa. Di takabuyan. Tagaay kog sita sa Biblia kay wala ko'y problema nga ang Amahan Dios. Ang bugtong Amahan nga Dios pwede, pero naa man po'y bugtong Dios nga anak. Ang akong pagpanak karon ginigar magin ninyo, tipa. O kung kay ginigar man ninyo nga si Kristo tawag anang dili Dios, unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo nga nagtudlo ang mga apostol nga si Kristo dili Dios. Dili, ako sa mangutana. Mangutana sa usay mo ha. Counter question mo gid kay tagaan mo ko ng kondisyon. Sige, mangutana sa sige. Di kay ka sa kung mangutana no. Ang matuod ba nga Dios na giila nga lain Dios? Ay wala. Wala siya giilang laing Dios. Wala siya gitawag og giilang laing Dios. Tipa. Ang ang matuod nga Dios walay laing giilang Dios kay ang iyang anak dili laing Dios kun dili tinuod nga Dios. Ang ako pangutana, ang matuod ba nga Dios tao o espiritu? Ang matuod nga Dios espiritu pero nahimong tao. Sa Juan 1:14. Tawa. Asa mabasa sa Biblia nga ang matuod nga Dios nahimong tao. Kato di ako taga-eko wala di ka tawag ano nakadungog sa Juan kapitulo 1 bersikulo 1 ug 14. O sato pa nangatik si Kristo sa Juan 8:40. Wala. Nga gisulti niya nga nadungog niya sa Dios nga tao siya.
Una-huna ra na nimo nga nangati kay Kristo. Si Kristo mo ang dalan, ang kamatuoron ug ang kinabuhi. Kunya pagkahuman ang mga apostol nagtudlo, tipa. Ingon man nga tawag ana, imo man gikusahan si Kristo nga nangati. Wala oy. Kasi Kristo man ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Ang 8:40 tinuod yung gisulti. Mas siya tao, o ang Diyos mismo niingon nga ikaw tao, pero wa nagpasabot nga dili sa Dios. Kay ang tinuod nga Dios sa Juan 1:1 nahimo tipa. Sa Juan 1:14 nahimo ng tao. Next question. Nahimong tao, diri sa kasawan ng 8:40. Di na pa mulayo. Kawan 8:40 niingon si Kristo, matuod, ha? Katotohanan aking narinig sa Dios na ako ay tao. Oh. Tinuod na. Karon. Si Kristo tao pero wag gyud giingon tipa. Si Kristo nag-ingon nga ako'y tao pero wag gyud siya niingon nga dili ko Dios. Una-una na sa mga iglesyang kingkong. Kung tagaan tang Dios pero sa Biblia karon nga isa lang matuod na Dios, mao ang Espiritu, mao ang amahan ni Kristo. Wala man gyud problema lagi nga ang usa ka matuod naay usa ka matuod nga Dios, naapoy usa ka Dios nga amahan. Wa koy problema ana. Dili ta sa Dios nga anak. Okay, okay problema nang naay usa ka matuod nga Dios nga amahan na ay tinuod na. Di tinuod na. Isa ba? Di paminawas ako. Wala koy problema anang naay matuod nga Dios nga amahan. Wala koy problema ana kay tuo ko ana. Dili ko sa Dios nga anak. Bugtong Dios nga anak. Bugtong Dios nga anak. Kanang sa 8:40, tipa, ay sa dagan. Kanang sa 8:40 na aba kay mabasa nga si Kristo dili Dios. Wala tao yung isulti mo na yung nadungog sa Dios. Pero way nabasa nga, pero way nabasa nga si Kristo dili Dios. Ang akong pangutana, sino ang iisang tunay Diyos? Dito sa 8:40. Dito sa 8:40, ayo sa dagan. Sa 8:40 may mabasa ka ba nga si Kristo dili Dios? Isulti niya di sa Dios? Di sa Dios. Kaya mo siya tao siya, kaya ang tao espiritu, ang Dios espiritu man. Dili lahi man ang tawag anang pagkatao pagka Dios. Dili ko kay Kristo ba ingon ka nga dili Dios. Kaya dili ba yan opposite ang tao ug ang Dios? Dili na opposite ang tao, ang opposite sa tao is dili tao. Tipa. Ang ako pangutana simple sa 8:40, tipa. Sa 8:40 may mabasa ka ba nga niingon si Kristo dili ko Dios? O dili mag-Diyos si Kristo. Kung mag-isulti na nga Diyos si Kristo. Naay mabasa? Ang isulti niya, kamatuoran. Naabay mabasa. Kamatuoran na akong nadungog sa Diyos na ako'y tao. O kawan 17:1-3. Ay, isa dagan. Ay, sa dagan sa University. Sa 8:40 sa ko. Simple na ako pangutana. May nabasa ka ba sa 8:40 nga niingon si Kristo dili Diyos? Naawala. Isulti ni Kristo rito. Naawala. Ako, nadungog na ako sa Diyos. Dili ba? Kanang giingon, kanang gidugang nimo ba? Kanang imong gidugang ba nga si Kristo dili Dios? Mabasa ba nimo sa 8:40? Walay gisulti si Kristo sa 8:40 nga Dios siya. Very good. Walay gisulti si Kristo nga Dios siya. Isulti niya. Dili. Wala ko problema nga tao lagi siya. Wala problema. Dili na mo issue. Diba? Dili na mo issue. Dili na mo issue dito. Si Kristo ba na igipaila nga matuod na Dios? Tipa. Kanang 8:40. Tipa. Kanang sa 8:40, teka muna. Sa 8:40, so admitido ka nga walay mabasa nga si Kristo dili Dios. Ingon siya, dili man Dios, Dios, pero wala kay mabasa unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo nga si Kristo dili Dios. Na, sa 8:40 na lagi mabasa dito nga Dios Kristo. Dili. Wa pwede ingon dito nga di sa Dios. Oh. Dahil basa ito ang Dios Kristo. Di. Pero akong pangutana sa imo. Di ba? Ang 8:40 refer na sa iyahang pagkatao. Tinuod man gyud nga tao siya. Tipa. Tinuod man gyud nga tao siya. Ang question din na karon kanang word nga dili Dios. Moabot og gipangutana taka, may mabasa ka ba sa 8:40 si Kristo dili Dios? Ingon ka wala. Next question. Wala man din mabasa. Una ra man ninyo. Ni Kristo, katotohanan narinig ko sa Dios na ako'y tao. Klaro kayo. Sige. Okay. Katotohanan narinig ko sa Dios. Asa to pa naman kay Kristo, dili katotohanan yang istorya. Maon ni ang akong gitawag og tubag. Wala gyud na hitabo nga nisulti si Kristo nga dili. Teka muna. Wala gyud nisulti nga si Kristo. Tipa, paminaw sa. Patubagas ako.
wala gyud ni sulti si Kristo nga ako'y dili Dios. Ingon siya, ako'y tao. Nganuman kay tinuod gyud siyang nahimong tao. San Juan 1:14. Pagkahuman kinsa man nahimong tao, sa sinugdan mao ang pulong kauban sa Dios ug ang pulong Dios. Oh, kaysa may akong tuuhan, ikaw Kalayo na kasi. wala. Ako pang same book ka. San Juan. Same book. Usap pa na. Sige. Si Kristo ba naigipaila-ila nga matuod iisa ka tinuod nga Dios? Naigipaila-ila wala. Ang amahan pud na ato gipaila-ila nga Dios ang iyang anak. Pareho silang duha. Klaro ka. Oh, Klaro ang amahan pangutana. Lagi Ang akong pangutana. Ngaya akong tubag. Oh. Simple lang. Ang gipaila, ang amahan, nagpaila nga naay Diyos iyang anak, ang anak pud nagpaila nga ang iyang amahan Diyos. Ang akong pangutana kani, si Kristo ba naabay gipaila-ila nga usarak ka matuod nga Dios? Naa Okay. o wala? Okay. Same sa iyang amahan naa. Mali ang pagtuba. Di bahin nga mali. Same sa Balik ko iyang amahan. Teka muna. Same sa iyang amahan naa siya gipailang Diyos. Balik ko na kukusab. Si Kristo ba naabay gipaila-ila nga isa ka matuod nga Dios? Naa o wala? Ang akong Isa tubag, ka matuod. ang Kristo, Isa teka ka muna. matuod. Okay, Oh. ang Kristo na ay gipailang matuod usa ka matuod nga Dios nga amahan, pero ang amahan pud nagpaila pud siya ang anak nga matuod nga Dios. Tagay kong talata nga si Kristo Dios. O Sige kung daw. na ako'y mabasa, admitahon nimo ang iglesia ni Cristo ni Manalo iya sa Diablo. Nya. Diri sa atasawan ni City Ono 3. Ay, Palaya na ka. sa Oh. dili itubag tanagani ka. Ay sa Lisol? ipsot ka ba? Pangita. Niipsot ka. Tika muna. Oh, Ano, dali. Ako simple lang ako ito ba? sa Ang isol imong niya, pangutanan ang nako, tika muna. Ang imong gipangutana sa ako na abay nagpaila ba si Kristo nga naa siya gitawag og giilang Dios? Yes, sama sa iyang amahan nagpaila pud kaniya nga Dios. Talata. Nya ko Kani Na, ako sa babasa pangutana. lagi. Sa pangutana. ah, Sa Juan sunod 17:1 pangutana. gisulti ni Kristo. Ikaw ama, makilala nila na iisang Diyos na tunay. Iisang Diyos na tunay. Meron pa bang iba kung kung may iisa lang Diyos na tunay? Wala na pong Ang Diyos ibang ama na Diyos, Ha? maliban lang sa ama na Diyos Oh. ng Panginoong Ang Hesus Kristo. Pero ang nagsabi, ayon Ang sa banal tanong- na kasulatan, ang only begotten God ang nagsabi. Sa banal na kasulatan, sa Juan 1:18. Sa Juan 17:1 muna tayo. Ay, opo nga. Ilan ba ang Sinagot na nga iisang kita. tunay? Teka muna. Oh, Sinasagot na ilang nga tunay? kita. Teka muna. Sinasagot na nga kita, di ba? Wala akong problema na ang Panginoong Jesucristo may kinikilalang iisang Diyos na Ama. Pero ang nagpapakilala ay ang iisang Diyos na Anak. Yun Ang yung sinabi punto sa ko. Juan 17:1-3, sa Juan 17:1-3, ang sinabi ni Kristo, ikaw ang makilala nila na iisang Diyos na tunay. Tunay, sino yung Diyos na tunay? Sino Okay, yun? Okay, sinasagot na nga kita di ba? May iisang Diyos na Ama na tunay. Pero may iisang isa. Diyos na anak rin na Very tunay. good. Iisa Teka lang muna, ang Diyos teka na muna. tunay. Hindi Very po. good. Iisang Diyos Good na Ama answer. iisang Diyos na Good Ama gani, di answer. ba? Diyos na Good Ama. answer. Pero yung nagsabi, Diyos anak. Oh, sige, sabihin natin. Sige. Yung nagsabi, Diyos anak. Wag mong hindi. Ikaw yung nagpapalusot rito So, ganito. klaro nakasulat sa Biblia. Oh. Ang San Next Juan section. 17:3. Teka muna, ang San Juan 17:3, pinapakilala ng Panginoong Jesucristo na may iisang Diyos na Ama. Pero ang nagpapakilala ayon pa kay San Juan, same book, ang Diyos na anak. Yun yung punto. Walang sinabing Diyos na anak. Mismo si Kristo. Ang tanong. Pag may mabasa ako sa Biblia, teka muna, pag may mabasa ako sa Biblia, same book, Book of St. John, Ulit na tanong. Gospel. Teka Ulit na tanong. muna, bibigyan kita ng Papasukin mo kondisyon. muna ako. Pangatlong kondisyon na ito, pag may mabasa ako sa Biblia na itinuro ng mga apostol, particularly sa Gospel of St. John,
na ang Panginoong Jesucristo ay Diyos na anak, aaminin mo na yung iglesyang inaaniban mo ay sa dyablo? Bakit ko aaminin? Ha? Ayun, Dito muna tayo. Talaw. Nga Dito naman, muna kaya tayo. ang kamatuoran, Oh. imong gigot sa 17:1-3. Dapat Remember na ang muna ako pagpaila, bago ka pumunta remember dyan. ang pagpaila sa gitawag ug sa Dios wala lang kini ungot sa 17:1-3. Brad, Naapanay paminaw 5. ka. Bantayi Paminaw na. ka. Naapanay 5. Paminaw ka, Brad. Bantayi pagka Ang akong naapanay pagmamala, 1:18. Tipa. niingon ka. Naapanay Ay, 20:28, di man ka maminaw. Tipa paminaw sa nag-explain pa ko eh. Naapay Ikaw, may programa, 1:14, ako may naapay programa. 20:28. Kaya nga ako ganing programa, ako yung mo-explain dili ikaw. Oh, sige, pangutan. Di, paminaw ka. Mm. Oh, sige. Kay ningon man kasi Kristo, Dios, ug ang Amahan Dios. Pila nakabuk ang Dios? Imong panagyan ng Kristo, ako ug ang akong amahan usara. Pila kabuk ang Dios? Ug si Kristo ang Usara Amahan. gani. Usara gani sila. Usa kong iyana. Oo. Usa kong iyana. Pero kasi iyana, man, tulo. Usay yung nana. Isa, Pila ka tulo na? Di. Iyana, Kanang tulo. tulo nila. Kanang tulo nila, pila ka tulo. Tipa. Kanang tulo nila, pila ka tulo. Tipa. Sunod nga Kanang tulo nila. Tika muna. Kanang gitawag og tulo nga giimong imong. Pila ka tulo na? Isa ko inana, pero kita Yun! iyana, tulo. Yun. So, Amahan, Dili, Anak, ug Espiritu okay. Santo. Pag may mabasa ko sa Biblia na naman, Tulo na kanang na. tulo usa. Tipa. Pag may mabasa na naman ako, tika muna. Pag may mabasa ako ngayon, na yung tatlong yan ay iisa, aaminin mo na sa dyablo yung inaaniban mong sekta? basahin mo at sasagutin ko. Sige. Pag may mabasa ako, tika muna. Pag may mabasa ako. Tika muna. Pag may mabasa ako, 22 May. Pag may mabasa ko, kanina ka pa eh. Sumasagot ako pagkatapos sumasapaw ka. Sandali lang. Huwag ka munang sumapaw. O, sige. Sinabi mo si Kristo, Diyos, ang Ama Diyos. Yun bang Ama may kinikilalang ibang Diyos? Okay. Sige Ang nga. kinikilala ng Ama ay ang totoong Diyos na anak. Walang ibang Diyos na kinikilala niya. Mali ang sagot. Ay, Ang hindi. tanong ko ito. Nagtatanong ka, teka Yung muna. Hindi. Sasagutin muna kita. Hindi, teka muna. Sinasagot na nga kita eh. Sinasagot na nga kita eh. Lumiko. Simple. Ikaw yung lumili ko rito. Ang sinasabi ko, simple. Ang kinikilala. Teka muna. Sinasagot na nga kita eh, di ba? Teka muna, makinig ka muna. Makinig ka muna. Sinasagot na nga kita, di ba? Teka muna. Sasagutin ko muna, di ba? Teka muna. Parang gusto mong lumusot eh. Teka muna. Ang Diyos. Teka muna. Teka muna. Bigyan mo ko ng pagkakataon. Narinig ko na yung tanong mo. Simple lang yung sagot ko. Simple lang yung sagot ko. Teka muna. Pasagutin mo muna ako. Hindi mo ako pinapasagot eh. Teka muna. Hindi mo ako pinapasagot eh. Teka muna. Kanina ka pa eh. Teka muna. Pasagutin mo muna ako. May ipinakikilalang tunay na Diyos. Ang Ama ba may kinikilalang ibang Diyos? Okay. Sagot. Ang Ama, ang kinikilalang Diyos ng Ama, yung totoong Diyos, hindi ibang Diyos. Tawa? Hindi ka makakalusot rito. Pag may mabasa na naman ako ngayon na ang Ama may kinikilalang Diyos na anak, hindi ibang Diyos ha? Teka muna, hindi ibang Diyos ha? Aaminin mo ngayon na yung iglesyang inaaniban mo ay sa dyablo? Sandali lang, kaibigan. Sandali lang. Sa 1:8 Hindi ka makakalusot. Sabi ni Kristo, ako'y tao, katotohanan ang aking narinig sa Diyos. Sa 1:17-1:3, sinabi doon, ikaw Ama, makilala nila na iisang Diyos na tunay. Ngayon, ang tanong, yung tunay na ipinakikilala ni Kristo na Diyos, meron ba yung kinikilalang ibang Diyos? Meron o wala? Okay, ang sagot, ito po ang sagot ko, simpleng-simple lang. Ang kinikilalang Diyos ng Ama ay totoong Diyos at hindi iba. Wala siyang ibang kinikilalang Diyos, pero ang kinikilala niya, yung totoong Diyos. Kasi si Kristo ay totoong Diyos. Next question.
Paano sige pag may nga. nabasa akong talata ng Biblia na sinabi ng Panginoong Diyos na tunay na Diyos na ipinakikilala ni Kristo, na sinabi niya, wala akong ibang kinikilalang Diyos? Wala. Paano Hindi kung mo may nabasa ako? hindi mo Dawaton nimo, pinapakinggan yung ano ko mapildi ka. wala nimo Dawaton nimo, mapildi ka. Teka muna, dawaton na ko nga Dawaton pildi na. ko. Kung di ba? Kung kanang Dios nga giila tinuod. Timpa. Dili man ka maminaw. Timpa. Ganila na kasi pangutana dito nimo patubagon So ani, ang giingon ako simple lang kaayo. Ang giila gitawag og Dios sa Amahan kadtong tinuod nga Dios, dili kadtong laing Dios. Simple mo na ako tubag ganina, ang giila sa Dios nga Amahan kadtong Dios nga tinuod, dili laing Dios. Kay si Kristo dili laing Dios, tinuod siya nga Dios. Dili naman akong pangutana. Dili mao na akong tubag sa imong hiwi nga pangutana. Ang akong Sige. pangutana kanina niya sa Juan 8:40, giamin ni Kristo ang kamatuoran nga iyang nadungog sa Dios na siya tao. Sa Juan 17:1-3, naigipaylaila si Kristo nga isa lang ang matuod nga Dios, ang Amahan. Karon ang pangutana, kana bang Amahan nabay giila nga lain nga Dios? Mutubag ko. Simple lang po na akong tubag. San Juan Huwag na 8:40. Way giingon. Teka muna. Patubagas ako. Patubagas ako. Huwag na ako'y mahatag na Di ba patubagas ako? Patubagas ako ba? Patubagas ako. Simple lang ako ang tawag anang tubag. Ang 8:40 walay giingon nga si Kristo dili Dios. Ang San Juan 17:1-3 walay giingon nga si Kristo dili Dios. Pero ang iyang giingon na ay usa ka buok Dios nga Amahan. Kay siya nga namulong ingon pa ni San Juan tinuod nga Dios nga anak. Kanang giingon nimo nga nag-ila og tawag ng laing Dios. Kung laing Dios wala siya giila. Pero kung tawag ang tinuod nga Dios naa. Sige. Pangutana, kaya wala naman natubag ang pangutana. Natubag ang pangutana, wa ka lang kauyon. Ang akong pangutana, balikon ko. Sige. Ang matuod ba nga gipailailan ni Kristo sa Juan 17:1-3 naabay giila nga lain pa nga Dios? Kay tagaan talata karon sa Biblia. Tubag. Wala na siya lain. Wala na siya lain gila pang wala na. Wag gid nimo nadunggan akong tubag, wa ka naminaw sa akong tubag. Ang tinuod nga Dios na ay giila nga tinuod nga Dios. Pero laing Dios wala. Libog yun ka. Malibog yun ka. Ang tinuod nga Dios na ay giila nga tinuod nga Dios. Pero katong laing Dios wala siya laing giila. Malibog yun ka. Nagana ni magbatuod ka Dios bradoy. Ingon pa si Kristo, ako ug ang akong Amahan usara. Dili daghan malingaw man ko sa imo brad. Malingaw man ko sa imo brad, daghan man kay kag matuod ka Dios. Malingaw jud ka. Ngano man kay ikaw mismo ang imong tawag anang ginahimo, ginakomplikado nimong balaan kasulatan. Dili pa jud ka maminaw sa tubag. O di ba? Daghan kay kag matuod nga Dios samantala ang gilaila ni Kristo sa Juan 17:1. Kisa nag-ingon nimo nga Dios mo ang Kisa nag-ingon nimo nga dalang matuod nga Dios. Di ba? Kisa nag-ingon nimo nga dalang matuod nga Dios. Di ba? Kisa nag-ingon nimo nga dalang matuod nga Dios. Ikaw, diba? Ingon ka karon daghan ako nga Dios. Ingon ba ko daghan? Pag sure nimo ay. Ngano man kay wa nimo masabti ang ako ang gitawag og tubag. Ang balaang kasulatan ningon ako ug ang akong Amahan usara kami. Tipa-tipa. Usara kami. So buot ipasabot nagapunting na sa ilang gitawag og kinaiya. Ang tinuod nga Dios walay giilang laing Dios gawa sa tinuod nga Dios nga iyang giila. Hebrewhanon kapitulo 1 bersikulo 8. Okay? Saan mo na? Isa man matuod nga Dios, brad. Isa man matuod nga Dios, brad. Si Kristo o ang Amahan? Ang matuod nga Dios, ang Amahan, ang Anak ug Espiritu Santo. Trinity naman diba? Brad. Yes. Kay mo man ang among gituohan nga Dios. Kung naa kay mabasa sa Biblia nga naay Trinidad, admitahon nimong iya kasyawa. Wa may Trinity sa Biblia, brad. Kung may mabasa ko sa Biblia, Awat naman ninyo nga Santissima Trinidad. Tika muna.
pag may mabasa ko sa Biblia, Santissima Trinidad, admitahon nimo nga iya ka siya wa. Video karon Brad. Ikaw mo na, ayaw kong tagait, di ba? Dahil ko sila, wala magitulog ka Diyos, tulog ka pero sa ka Diyos na. Lahi mo kapila, lahi ng Katoliko dipender, lahi na. Dili. Wala mi giila nga tulo ka Dios. Timpa. Wala mi giila tulo ka Dios. Ang among giila usa ka Dios tulo ka persona. Muna among giila. Usa ka Dios, usa ka bugtong Dios. O kung naa ako'y mabasa na naman karon, nga naay usa ka Dios tulo ka persona. Kung naa ako'y mabasa, ginagamit na sa inyong mga ministro ng Biblia. Admitahon nimo nga iya ka siya wa. Tika. Mismo klaro kayo sa Kondisyon, dawata akong kondisyon. Kining Biblia nga ginagamit sa inyong ministro nga nakasulat Santissima Trinidad usa ka Dios tulo ka persona, admitahon nimo nga iya na sa jablo ng inyong pundo. Tika. Ayog. Wala yung problema. Wala yung problema. Mano man uod nga Dios. Ug ako sinugo mo si Kristo sinugo. Dili pero Dios. Kisa nag-ingon. Kisa nag-ingon. Huwag mong balikin. Wala sa San Juan 1:17 nga niingon si Kristo nga dili ko Dios. Ayaw dungag-dungagi ang balaang kasulatan. Ikaw yung nagdadagdag dito. Hindi. Ang napakahirap sa inyo, tika muna. Ang napakahirap sa inyo kasi ang ginagawa niyo, dinadagdagan ninyo ang nakasulat sa Biblia. Huwag mong dagdagan. Walang sinabi dyan na si Kristo hindi Diyos. Okay, may nabasa ka ba? May nabasa ka ba sa San Juan 1:23 na hindi Diyos si Kristo? May nabasa ka ba? Hindi. Wala. Teka muna. At wala rin mabasa po dyan, walang mabasa po dyan na si Panginoong Jesucristo hindi Diyos. Ay wala po problema sa tao kasi nangyari po naging totoong tao po siya. Di ba? Naging totoong tao po siya. Pero ang question po dyan, may nabasa po ba kayo? May nabasa po ba kayo sa talata sa Biblia na si Kristo, tinuro ng mga apostol na hindi sa Diyos? Ba kayo mabasa o wala? Wala. Tika. Sa 8:40, diba? Sa 8:40, tika muna. Sa 8:40, sa 8:40, may mabasa ka ba sa Biblia? Tika. May mabasa ka ba sa Biblia? Tika muna. May mabasa ka ba sa Biblia sa 8:40? Na si Kristo dili Diyos? Tao, hindi. Wala yung Diyos na buta. So, buot pa sabot. Kisa nag-iingon yung mga di sa Diyos? Sige, be. Sa 8:40, kinsa ginag-ingon kay wala mo kay mabasa, kinsa nag-ingon nimo? Kinsa nag-ingon nimo mga sa Dios? Sa 8:40. Kinsa nag-ingon nimo? Tubag ako. Tumagalay ko. Juan 8:40 ang gisulti ni Kristo. Ang kamatuoran. Teka muna, dili na mo ako pangutana. Ingon ka wala kay mabasa. Ingon ka nga wala kay mabasa sa 8:40. Teka muna. Ingon ka nga wala kay mabasa sa 8:40. Teka muna. Ingon ka gaganina nga wala kay mabasa. Paminaw sa di man ka maminaw. Dili man ka maminaw. Paminaw sa. May nabasa ka ba sa 8:40 nga niingon si Kristo nga dili ko Dios? Wala ko 8:40 ako eh. Kining imong konklusyon akong gipangutana, di ba? Kining imong konklusyon ang akong gipangutana. May nabasa ka ba sa 8:40 nga si Kristo niingon di sa Dios? Paumanasa gani ko, Brad. Sige. May nabasa o wala? Ang sulti sa may nabasa ka ba o wala? May nabasa ka ba o wala? Teka. May nabasa ka ba o wala? Teka muna. Dili pa ako pangutanay. Ang ako pangutana dili Diyos. Ingon ka nga si Kristo sa 8:40 dili Diyos. May nabasa ka ba letra por letra nga ang 8:40 niingon siya nga di sa Diyos? Klaro kayong tao. Brad, huwag ka na, nadungog niya ng kababulan. Dili issue ang tao, Dili issue ang tao. Kanang punong dili Diyos. Di pa. Dili issue ang tao. Ang kanang question is kanang dili Diyos. May nabasa ka ba sa 8:40 nga si Kristo dili Diyos? May nabasa o wala? May nabasa ka ba o wala? May nabasa ka ba o wala? May nabasa o wala? Ito bagalan ko. May nabasa ka ba sa 8:40 nga si Kristo miingon dili sa Diyos? May nabasa ka ba? Dili. Ikaw may palikay-likay dire. Ikaw may palikay-likay. Gitupag na kaganina na wala may problema sa pagkatao. Ang question
Ang question ako simple, kanang 8:40 nga niingon si Kristo nga ako'y tao, niingon ba sa sumpay ba sa nga ako'y dili Dios? Sa Brad, di ako may nibitaw ana Brad. O, Sige. Ikaw gani. So, may nabasa ka ba sa 8:40? Tika mo na. May nabasa ka ba sa 8:40 nga si Kristo dili Dios? Di magyud sa Dios kiningon man siya kamatuoran nga ako na rin nadungog na ko tao ko sa Dios nagikan. Asam dili nabasa nimo na? Nabasa nimo na? Tutulday ka na. Tutulday ka Nabasa nimo na? Nabasa ba nimo na? Nabasa ba nimo na? Tika. Nabasa ba nimo na ngayon sa Diyos? Ako'y tao nasa inyo nagsasaysay ng katotohanan. Tika. Nabasa ba nimo? Nabasa ba nimo? Tika mo na. Tika mo na. Nabasa ba nimo sa 8:40? Teka muna, nabasa ba nimo sa 8:40 nga niingon siya nga dili sa Dios? Ikaw man naglikay-likay. Ikaw mo ay naglikay-likay, gidutan ta ka dili di. Gidutan ta ka sa imong argumento sa 8:40 kay gidungag-dungagan imong Biblia. Nabasa ba nimo sa 8:40? Ikaw man naglikay. Ikaw may maulawan sa Iglesia ni Cristo ni Manalo din eh. May mabasa ka ba sa 8:40 nga niingon si Kristo dili sa Dios? Klaro kay ang tubag na ako, Brad. Ay nabasa o wala? May nabasa o wala? Teka. Tao siya. Nadungog niya sa Diyos na. Nagtao. Di wako nangutana ang tao. Wako nangutana ang tao. Ang akong pangutana simple. Niingon ba si Kristo nga dili ko Diyos kay tao ko? Diba niingon ba si Kristo nga dili ko Diyos kay tao ko? Teka. Tubag ako. Niingon ba si Kristo nga dili ko Diyos kay tao ko? Dili. Gikuan kay, ikaw may maulawan diri karon. Kay ma-post gini, mabalik-balik yun eh. Basig ma-viral na po eh. Simple lang akong pangutana. 8:40. 8:40 ha? 8:40. Kay ang pagtuo ninyo, ang pagtudlo, ay, nakapublic ni. Dili na ka makadinay kay nakapublic ni, ikaw ang nisulod din eh. So karon, kining gitawag og 8:40, kanang inyong gitawag ay nang gibasihan. Based sa pagtulunan sa Iglesia ni Kristo, kapag hindi mabasa, hindi dapat paniwalaan. Sinasabi mo ngayon, sabi mo, na si Kristo ay hindi Diyos, dapat mabasa yan. Sa 8:40, simple kayo, may mabasa ba nga si Kristo dili Diyos? May nabasa ka ba wala? May nabasa ka ba wala? Klaro na imong naong. Ipakita na imong naong. Ipakita imong naong. Dili, gitubag sa nakaganina na, wala ko'y problema sa pagkatao. Ang ako pangutan na kanang imong gidugang nga dili Diyos. May mabasa ba sa 8:40 nga niingon si Kristo dili Dios? Teka, gitubag ta na ganina. Niingon ako ganina nga wa ko'y problema ng pagkatao kasi Kristo tinuod nga nahimong tao. Ang akong pangutana simple, kanang giingon nimo sa 8:40, kanang giingon sa 8:40 nimo, may mabasa ba dinha nga si Kristo dili Dios? Pasudlas ako, Brad. Ganina na ka nakasulod. Nagistorya na ganita. Gitubag ta na kaganina na eh. Ang ako ang counter question sa imo ati pagitubag ta na kaganina. Ang akong counter question nimo kaganina, timpa. Ang akong counter question nimo kaganina simple kayo. Kanang 8:40 nga imong gibasihan nga si Kristo tao. Nya di conclusion ka, timpa sibat. Kanang 8:40 nga giingon nimo nga si Kristo tao, sibat. Ma-post gini. Ma-viral na to eh. Sige, ma-viral. Gusto na po din ma-viral eh. Dili. Sa 8:40 nga imuhang tawag anang gikot, ingon ka gidungagan nimo si Kristo, therefore dili Dios. May nabasa ba sa 8:40 nga niingon si Kristo nga dili sa Dios? Ang mabasa sa 8:40, kamatuoran nga nadungog niya sa Dios, nga sa tao. Dili na may akong question, di ba? Dili na may akong question. Simple na akong pangutana. Dili na may akong question. Ang akong question simple. Gidungagan man nimo ang 8:40 nga ingon ka diha sa tao, therefore dili Dios. May mabasa ba sa 8:40 nga si Kristo dili Dios? Ano ko problema ng tao? Gitubag na kaana. Gitubag na kaana. Simple lang kayo ako pangutana. Kanang sa 8:40 may nabasa ka ba sa 8:40 nga si Kristo hindi Dios? May nabasa ka ba o wala? Meron ka bang nabasa o wala? Teka muna, sagutin muna ko. Wag mong ilis ang question eh. Dito, simple lang. Sa 8:40 kasi dinagdagan mo yung dinagdagan mo yung termino eh. Sabi mo si Kristo hindi Diyos sa 8:40. May mabasa ka ba sa 8:40 na si Kristo ay hindi Diyos? Sige nga, basahin mo nga.
Ang mabasa sa Juan 8:40, kamatuuran nga nadungog niya sa Dios. May nabasa ka ba? Wala. Tika, dili na tao. Humanak ko ng tao. Tuo ko is tao. Ang ako pangutana, naa ka ba'y mabasa sa 8:40 nga si Kristo dili Dios? Balik ang tubag. Ang gisulti ni Kristo, kamatuuran nga nadungog niya sa Dios. Nasa'y tao. Simang, dili man ako pangutana. Ang ako pangutana, simple lang ako pangutana, may nabasa ka ba sa 8:40 nga si Kristo dili Dios? Kaya mo man ang gidugang. May nabasa o wala? May nabasa o wala? Balik ang tubag. Tika, wala, may nabasa o wala? Dali lang, Brad. Ang tubag sa Juan 8:40, si Kristo itong patubagon. Ama, ako'y tao. Nasa inyo'y nagsasaysay ng katotohanan na aking narinig sa Diyos. Narinig niya na siya'y tao. May nabasa ka bang hindi Diyos si Kristo dyan? Tika muna, may nabasa ka bang si Kristo hindi Diyos dyan? Tika muna, hindi. Ang katotohanan, ang sinasabi natin rito, simple lang, may nabasa ka ba sa 8:40 na si Kristo ay hindi Diyos? Kasi katotohanan yan, di ba? Na si Kristo hindi Diyos, sabi ninyo? May nabasa ka ba sa 8:40 na si Kristo hindi Diyos? Sige nga. Ulit ang sagot. Ha? Ang sabi ni Kristo, tao. Narinig niya sa Diyos. Wala akong tanong na tao eh. Wala ko yung pangutana ng tao. Di ba ako pangutana tao ba? Di ba? Ako pangutana tao ba ako pangutana? Di ba? Tao ba ako pangutana? Di ba? Tao ba ako pangutana? Di man ako pangutana. Ang akong pangutana, simple kayo, may nabasa ka ba sa 8:40 nga si Kristo dili Diyos? Ang tubag, ulit ang tubag. Ang sulti ni Kristo, dili Diyos ba? Dili Diyos. Nasa inyo'y nagsasaysay ng katotohanan na aking narinig sa Diyos. Tao siya na dili Diyos ba? Dili Diyos ba? Dili Diyos. Kanang word nga dili Diyos ba? Dili Diyos ba? Kanang inyong gidugang ba? Kanang dili Diyos ba? Di ba ingon sa inyong pasugo? Ang itinuturo naman ng Iglesia ni Kristo ay yaon lamang nakasulat sa Biblia. Nakasulat ba sa Biblia sa 8:40 nga si Kristo dili Diyos? Nakasulat o wala? Nakasulat o wala? Tika muna. Nakasulat o wala? Nakasulat o wala? Nakasulat o wala? Nakasulat o wala? Ulit ang tubag. Ang sulti ni Kristo, nadungog niya ang kamatuuran nga sa'y tao. Hindi. Wala. Hindi yung tanong ko eh. Hindi yung tanong ko eh. Wala akong tanong kung si Kristo ba tao o hindi. Ika muna. Ikaw na pinaipit dito eh. Wala akong tanong kung si Kristo ba tao o hindi. Ang tanong ko simple. Ika muna, ikaw na ipit dito. Kasi ang tanong simple, hindi sa pagkatao ni Kristo. Ang tanong rito simple lang. May nabasa ka ba sa 8:40 na si Kristo dili Diyos? Ang sulti ni Kristo sa Juan 8:40, nadungog niya sa Diyos ang kamatuoran niya sa tao. Ipit. Why nabasa. Walay nabasa. Wala yung kinabasa, okay. Niya akong uyunan. Ang akong uyunan, simple kayo. Wala kay nabasa. Tika muna. Patubagas ako. Ang akong gitawag og uyunan nga wala kay nabasa sa 8:40 nga si Kristo dili Dios. Ang akong uyunan nga nasulat sa 8:40. Tika muna. Pasagutin mo muna ako. Ito ha. Walang nabasa sa 8:40 na si Kristo ay hindi Diyos. Sa 8:40, wala kaming tutol na si Kristo ay tao. Ang tinututulan namin rito, kayong conclusion ninyo na hindi nasulat sa Biblia, yung sinasabi ninyong hindi Diyos si Kristo. Kaya nga, ipit na ipit ka eh. Hindi ka makasagot ng tama eh. Ang question is about Diyos ba si Kristo o hindi. Ang sagot mo tao. Tawan, 8:40, akong balikod ba? Ayun. Tago yun. Ikaw ngayon ano rito eh. Ikaw ngayon nasasaktan rito kasi nagtatago ka na eh. Sakit man. Hindi. Ikaw ngayon nasasaktan rito kasi nagtatago ka na eh. Di ba? Ikaw ngayon nasasaktan rito kasi nagtatago ka na, hindi mo na pinapakita yung mukha mo rito. Kung talagang hindi ka nasasaktan, magpakita ka, ipakita mo yung mukha mo. Sige nga.
Sige nga. Tubag. Sige nga. Oh. Tubag. Oh. Sa Juan 8:40 dili day ka uyon anang kamatuoran nga nadungog ni Kristo nga sa tao. Dili ka Okay. uyon ana. Okay. Ang akong uyunan nga kamatuuran nga kanang giingon sa 8:40 walay nabasa nga si Kristo dili Dios. Ang akong uyunan nga nasulat sa 8:40. Teka muna. Sa 8:40 simple lang. Nitoo mi nga si Kristo tao kay tinuod gyud nga ang Dios na himong tao. Next question. Sa Juan 8:40 disulti ba dira nga Dios si Kristo? Ha? Disulti o Tao tao? si Kristo. Ang gisulti sa 8:40 si Kristo tao pero wa gyud sa niingon nga di sa Dios. Oo niya, o si problema kung tao si Kristo. Di ba? O si problema kung tao si Kristo. Teka muna. Yung katao, walay Diyos. Tao yun, tao. Tinuod yun. Tinuod yun na si Kristo tao. Mo ba taong ganina? Si Kristo tinuod na tao pero wa gyud giingon din nga di sa Dios. Replay. Loyal. Dili. Sa ipit. Siya, Roy. Ipit si mong baga. Katilan ako nagitubag ganina. Ikaw mo inaipit kay wa kay nabasa sa 8:40 na si Kristo dili Dios. Karon. Na nakabutang. Maimong tubag. Kay wala man kay Dios nga nabutang. Ngano naamon ni conclusion nga si Kristo dili Dios? Di. Kay wala man gitawag og nakabutang nga Dios sa 8:40. Gaano nagsulti man mo? Gaano niingon man mo nga si Kristo dili Dios? Dili sa natuto. Ikaw may natuto rito kasi kanina ko pa sinasagot eh. Kanina ko pa sinasagot na wala kaming problema na si Kristo ay tao. Ang problema rito yung sinasabi ninyo na si Kristo ay hindi Diyos. Teka muna. Yan yung problema ninyo eh. Ang problema ninyo, wala kaming problema na si Kristo ay tao. Teka muna. Sa pagkataong nga yan eh. Di ba? Sa pagkatao nga, di ba? Sa Juan 8:40, refer yan sa pagkatao. Teka muna. Pasagutin mo muna ako. Sa 8:40. Teka muna. Sa 8:40, pagkatao po yan ng Panginoong Jesucristo. Kung sasabihin mo pagka-Diyos, ay doon ka sa Juan 1:18 at sa Juan 20:28. Same book. Walang sinabi si Kristo sa Juan 8:40. Kaya nga wala kang mabasa dyan eh. Kaya nga wala kang mababasa dyan eh na si Kristo ay hindi Diyos eh. Kaya nga wala kang mababasa dyan na si Kristo ay hindi Diyos eh. Kanina ko pa yan tinatanong sa iyo eh. Wala akong problema na si Kristo ay tao, di ba? Wala akong problema na si Kristo ay tao. Ang question dyan kung si Kristo ba ay hindi Diyos. Kasi wala sa 8:40 na sinabi ni Kristo na hindi siya Diyos. Very good answer po ba yan, di ba? Very good answer, Brad. Yung kaya continue mo, si Kristo sa Juan 8:40. Very good answer. Okay, totoo po siyang tao. Wala pong problema. Kasi yan yung paniniwala po namin eh. Yan pong paniniwala namin eh. Si Kristo totoong Diyos at totoong tao. Wala po kaming problema. Wala may problema nga si Kristo tao. Simple lang ako ang argumento. Walay problema nga si Kristo tao. Ang problema diya karon kanang inyong giingon nga di sa Dios mo na ang ipangita sa mo ganina. Nga hantod karon pa mo natubag. Di ba? Okay ako. Kung sa imano sa mabasa eh. Wa kay mabasa sa 8:40 nga si Kristo dili Dios. Wala kay mabasa. Tuod nga amahan nga gipaila-ila ni Kristo na bay gila-ila nga lain Diyos, Brad. Brad. Wala na, di ba? Ang giila sa amahan, Brad, katong matuod na Diyos, Brad. Wala sa laing Diyos yung giila, Brad. Kaya pag mayroong kag laing Diyos, Brad, piki man nga Diyos, Brad. Ay, normal na sa kuha kay tawag in pustisado ko eh. Normal na, simple lang ako ang tawag anong tubag eh. Kanang sa 8:40, simple lang kaayo eh. Why nabasa din na nga si Kristo dili Dios? Why nabasa? Pero kani nito ba Kristo tao? Yes, nga naman kay tinuod man nga ang Dios na himong tao. Mo nang dili nimo na magamit sa mo nga ingka. Ipit na wala oy. Kaya na daw si tubag sa imuha ana. Nga wa may problema nga si Kristo tao. Ang problema din makaroon kung kana bang Kristo sa 8:40, Dios ba o dili? Dios ba o dili? Simple lang eh. Ang kamatuoran nga nadungog ni Kristo nga siya tao sa Dios nga nadungog totol ka na dili. Okay, tubag kitinuod man sa nahimong tao, di tao gyud siya. Pero Dios ba yan siya? Di ba? Ay problema, tinuod na, tao gyud siya tinuod. Pero dili ba sa Dios? Ay Dios sa kabutang wala. Sa 8:40 kay pagkatao man niya.
Kana sa 8:40 pagkatao man na niya. Pero mangita kasi pagka Diyos, 18 ug 20:28 simbok. Looya po ni mo, oy. Kaluoy. Nagtuog ang nakatama, mag-sure, oy. Ay, mag-sure. 8:40 pagkatao na. Pagkatao ng Kristo. Ang 18 ug 20:28 pagka Diyos si Kristo. Yun. Brad, paminaw sa No. sa Holy City Nabato ko. naikipailaila si Kristo nga iisang tunay na Diyos. Yun bang gipailailan